What's up mga ka-atsyop? Welcome back sa akong channel. At doon na napod tayo video karon. Nata diri karon mga ka-atsyop sa Havens Dew Resort. Diri sa Sitio Balotakay, Bansalan, Davao del Sur mga ka-atsyop. Mga 30 minutes lang ni siya gikan sa Camp Sabros mga ka-atsyop. O mga 10 to 13 minutes kung gikan ka sa Hardin de Señorita. Tag 60 pesos lang ang entrance fee diri mga ka-atsyop. Naapod sila zipline tag 150. Tapos naapod sila ginatawag og sky cycle tag 200 lang mga ka-atsyop. Kung moadto mo og Camp Sabros mga ka-atsyop, ayagid ninyo kalimti nga mohapit diri sa Havens Dew. Nindot kayo diri mag picture taking mga ka-atsyop kay daghan kayo mga bulak nga klase-klase. Hastang kanindot agid mga ka-atsyop. Gak mo kita naon. Aduna pud sila swimming pool dari mga ka-atsyop. Sumlingaw gid ang mga bata dari og sinalom-salom mga ka-atsyop. Kaning naa diri mga ka-atsyop mao ni ang mga LED lights nga mga bulak. Nindot kayo na inig kagabi mga ka-atsyop kay ilang pasigaon. Napod sila fountain diri mga ka-atsyop. Nindot kayo diri mag picture. Napod sila ginatawag diri nga glamping tents mga ka-atsyop. Nindot kayo ni labi na inig kagabi. Ug diri na lang tataman mga ka-atsyop. Hantod sa sunod na po natong laag. Daghang salamat. Hah?